Ginoo ko! Mangutangay kayo! Asa ka ni sila napita ron? Ining mangutang, maglipay-lipay. Piyagting bayad, maglikay-likay. Makalagot! Damo pa dyan kailang dalan diri. Makadaot sa kong beauty ba? Ay, hindi mga mangutangay ron. Huwag hindi mabayan lagi. Bakit? Aray! Na-slide ko! Somebody help! Help! Oh my gosh! Nahugaw na akong dress! Bantay na dyan mo, di mo mamayad ron na. Bantay na dyan mo! Uy, Dam! Okay ra ka, Dam! Okay pa ko sa tanaw ni mo? Tanawag ko! Nahugaw na ko! Tanawa! Nagtinanga, manggug ka, Dam! So ako pitanga ron. Ako ang sala. Danlo kayong dalan dere. Unya, nagunsa man di ka diri, Dam! Mao na, kay magpabuang-buang dayon. Maningil ko si mong utang. Ay, Dam! Oh, unsa naman po ni mong irason? Ay, Dam! Kabalo, biya ka nga nagpait ko, no? Wala ba ko ikabayad ni mo? Katunyagi? Mura po ni mong irason. Wa kay kabayad kay wa kay kwarta. Tanawa akong gagi. Na-slide na ko. Ay, Dam! Dili na ko nasala! Imuha na ang sala ka, nagtinanga ka! Dapat ginunta, day. Gipasiminto ninyong dalan dere. Kaya ang maningil maglisod man. Sige lang, Dam. Kay pasiminto lang ako nagmakalugar. Unya raw na ang siminto, day. Bayari sa imong utang. Dam, wala man jud ko'y kwarta ron ba? Lain pugpugson ko nimo. Kay nga no, kato nang utang ka, wa ko na magipagos. Nagluod pa ka to. Nagilak-ilak pa ka? Dam, pasensya jud kaayo. Balik ta lang sunod adlaw. Mubayad na lagi ko. Sige, mubalik ko diri ugma. Pero dapat nakasiminto na ning dalan ha. Sige, Dam, sige, Dam. Pero basig na kay kwarta extra diha, Adam. Pero man na lang ko be. Mupalit ko simento ba para dili na pug ka mahagba. Pila man puhura mo nimo para masiminto ni. Basig na kay 1.5 diha aday. Fights na siguro ni. Murag maigo na ni Dam. O sige na ko'y 1,000 diri. Pero kulang man eh. Fights na, Dam. So, napakay utang sa ako 500, Dam. Kay 1.5 man to akong gihiram sa imuha. O sige sige, kulang ko na mo 500. Ay, Dam, di ba na ako'y utang sa imuha 500? Unya, na kay kulang sa ako 500 karon. Di bali, i-quits na lang nato to. Kaya nga naman. Para wala na kay utang nako, wala na po ko'y utang nimo. Sige, basta kay ugma, masiminto na ni. O sige, Dam, salamat kayo ha. Bye! Sige, moto na ko. Balik ugma ha. Bulok ka yung madam, uy. Kwarta-kwarta. Ano sa good be? Dili ka kulugi ato. Nihatag ko 500 niya, nihatag siya sa kalibo. So yung kurang mga 500, na-quits na kay kulang ko 500. Okay naman siguro to.